sa Davao City LGU ang mga bagong emergency response vehicle ngadto sa nagkaniyang buhatan sa LGU. Ani ang report ni John D. Esteban. Sukad 1992 pa, nagpuyo si Tatay Bobong sa Purok 52A, Barangay Talumo proper, Davao City. Ang ilahang lugar, bahaunon. Gani itong una daw, kung mukusog og magdugay ang ulan, mulapaw ang tubig sa creek. Yung noon, marag lisod itong panahon na kay kusog mo ng sug. Di na madalagakot nimo kay paggawas nimo ang tubig na nasa karsada. Hinoon karon arang-arang na kay naanay riprap. Usa sa nag-unang problema sa Davao City ang baha kay ubay-ubay nga barangay ang bahaunon. Gawa sa flood control projects, nakatutok ang lokal nga panggamhanan sa mga disaster o emergency response vehicle. Gani, dunay nadugang nga bag-ong asset sama sa fiber boat, disaster truck ug mga emergency vehicle. Ang mga asset gi-turn over adlong Biyernes, December 27. Iapod-apod kini sa CDRRMO, City Engineers Office, City Environment and Natural Resources Office, City Transport and Traffic Management Office, Bureau of Fire Protection, Task Force Davao, ug Davao City Police Office. Dako kyan siya og support no sa ato ang sa atong opisina, sa ato ang paghatag og services sa ato ang mga kaigsuonan. Kay tungod ang Davao City dako kayo siya og area no, and daghan kay ta og mga constituents nga dapat nato serbisyohan. Ang pondo alang niini gikan sa disaster fund sa syudad. Ang budget ani isa 5% no, 5% na disaster funds no. So kini siya is napil siya dito sa local disaster reduction and management investment plan namo. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.